Masidlakon ug mapahiyom mo kahaponon, Danau City. We are on live programming today. Today is August 29, 2025. Today is October 3, 2025. Adlong Biyernes, and welcome to the 11th episode of The Weeklight. Sidlak sa Danau, your weekly window into Danau City's latest. I am Shim Dagatan, ang inyong alagad gikan sa Public Information Office, bringing you the most important updates, stories, and latest news accomplishments from around the city, all from the past days, matag Biyernes, right here and now. From achievements to events, to reminders and features, we've got everything you need to stay informed. Tungod ang Danau City Government, kinsa top 1 most improved component city sa tibuok Pilipinas, ug Seal of Good Local Governance awardee, under the Dorano administration, nagatuo nga ang matag pamilyang Danawanon, angay nga adunay access sa tukmang impormasyon aron makabuhat og mas maayong desisyon ug mapaayo ang kalidad sa ato. Unang balita karong semana, usa ka kusog nga magnitude 6.9 earthquake ang miigo sa atoa dinhi sa Sugbo niadtong Martes sa gabii, September 30. Apan tunga sa kahadlok, kalisdanan ug kabalaka, misidlak ang kabayanihan ug panaghiusa nga gipakita sa atong dakbayan. Ug ingon man sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno, volunteers ug mga organisasyon. Sumala sa Phivolcs, ang epicenter sa Linog nahimutang 17 kilometers sa amihanang Siglakan sa Bugos City, nga adunay shallow depth nga 10 kilometers. Dinhi sa Danau City natala ang Intensity 5 base sa lokal nga monitoring equipment sa CDRRMO. Human sa Linog, dayon nga miresponde ang atong CDRRMO Rescue 211 ug ang lokal nga pamunuan pinaagi sa pag-activate sa Emergency Operations Center. Pag-monitor sa tanang barangay o pag-inspeksyon sa mga tunghaan aron masiguro nga luwas ang mga estudyante og magtutudlo. Mi-issue usab si Mayor Nito Dorano og executive order nga nagsuspenso sa klase gikan Oktubre 1 hangtod 3 aron mahatagan og panahon ang assessment sa mga building o pasilidad og masiguro nga luwas ang mga estudyante, magtutudlo ug staff sa dili pa mobalik ang klase. Sa report sa CDRRMO, back to normal ug walay grabe nga kadaot ang natala dinhi sa Danau. Apan nagpabiling gihapon ang alerto ug aktibo ang atong Incident Management Team o IMT nga nagpadayon sa monitoring ug assessment sa pipila ka barangay. Ug samtang ginaatiman nato ang kaugalingong dakbayan, gipalapdan sab nato ang tabang ngadto sa Bugos City ug uban pang kasikbit nga lungsod. Pinaagi sa Danau City Government, ubos sa lideratong Dorano ug mga tabang sa pamilyang Danawanon ug mga pribadong individual nga gipaabot sa Ramon Nito Dorano Family Foundation Incorporated. Nagpadala ta og rescue teams, medical assistance, relief packs, tubig mainom ug water tankers ug free charging stations ug wifi aron makatabang sa mga biktima sa mga silingan natong lungsod sa Northern Cebu. Kini nga bayanihan gihimo ubos sa Interlocal Government Cooperation Ordinance of 2018 nga naglatid nga ang Danau dili lang mulihok para sa kaugalingong dakbayan apan mutabang usab sa kasikbit nga mga lungsod ug munisipalidad. Ilabi na panahon sa emerhensiya. Sa pagkakaron, nagpabilin nga alerto ang atong mga responders ug andam sa dugang tawag sa tabang. Gawas sa dakbayan, mipaabot sa tabang ang mga nagkaidiyang ahensya sa gobyerno, volunteers ug mga organisasyon nga nagpakita nga panahon sa kalisdanan, musidlak gyud ang bayanihan nga maoy pinakalig-on nga pundasyon natong mga Subuanon. Here and now. Sunod nga balita, tungod sa aftershock sa kusog nga Linog, nagka-landslide sa barangay Cambubho, apan luwas ang tanan, ug padayon nga ginamonitor sa lokal nga pamunuan ang kahimtang sa lugar. Sumala sa report sa CDRRMO, walay naangol sa nahitabong landslide sa Cambubho, apan andunay 15 kar mga residente nga temporaryong nagpuyo sa Cambubho Integrated School Evacuation Center, samtang 35 ka mga household sa dayong Kamungay ang nagpabilin sa ilang mga balay kay dili makaagi tungod sa nagdahilig nga yuta ug mga bato nga
milbabag sa dalan. Personal nga gidala ni Mayor Nito Durano ug Vice Mayor Ivy Durano ang relief goods para sa mga evacuees o mga pamilya nga naapektuhan. Sa tabang sa barangay workers, gipangitaan og pamaagi nga maabot kini sa matag panimalay, bisan pa sa kahimtang sa dalan. Padayon ang 24/7 monitoring sa Danao, CDRRMO, o gitan-aw ang posibilidad sa dugang evacuation ug aksyon sa landslide area. Girekomenda usab ni Mayor Nito ang koordinasyon sa Asturias DRRMO tungod kay naapektuhan ang access road tali sa duha ka dapit. Gisugyot sab sa CDRRMO nga musangpit og mga eksperto sa rock and soil mechanics, geotechnical ug structural geology aron masusi ug masolusyonan kini nga sitwasyon sa pinakaluwas ug husto nga paagi. Sa laing bahin, gatusan ka mga Danawanon ang naka-avail sa duha ka adlaw nga medical dental mission. Kini tinuig nga halad sa mga Danawanon alang sa kapistahan sa mahal nga patron. Natapos ang duha ka adlaw nga medical dental mission nga gipahigayon sa Civic Center ug sa Barangay Baliang uban ang partisipasyon sa City Health Office, Danao Association USA o DAWSA, UCMed ug sa probinsya sa Sugbo. Gisundan kini sa paghatag og legal aid nga inubanan sa Integrated Bar of the Philippines, diin gatusan ka mga lumulupyo ang nakadawat og libre nga serbisyo alang sa ilang panglawas ug legal nga panginahanglanon. Ang maong kalihukan abli para sa tanang Danawanon. Ang DAWSA, grupo sa mga Danawanon nga nagpuyo na sa lain-laing nasod. Nagpadayon sa ilang panaad nga mobalik sa Danao aron mag-alagad pinaagi sa paghatag og libre nga mga serbisyo ug tabang. Sama sa atong mahal nga patron nga si Santo Tomas de Villanueva, ang pagkamahinatagon nagpabilin nga usa sa labing buhi ug tinud-anay nga mithi sa matag Danawanon. Speaking of pagkamahinatagon, Vice Mayor Ivy Durano nanghatag og hygiene kits sa atong mga kaigsuunang PDLs sa Danao City Jail. 452 kanila ang nakadawat niini. Ani ang report. Base sa social media posts sa buhatan sa Bureau of Jail Management and Penology, Danao Male Dormitory, ubos sa pagdumala ni JCI NSP Mark D. Tonyakaw, Jail Warden, mapasalamaton sila kang BC Carmen Remedios Ivy Durano alang sa paghatag og hygiene kits ngadto sa 452 ka persons deprived of liberty o PDLs. Matod sa BJMP, ang maong tabang nagpalig-on sa panglawas og kalimpyo sulod sa pasilidad ug nagpalambo usab sa dignidad ug kahimsog sa mga PDL kon persons deprived of liberty o mga binilanggo. Ang buhat sa pagkamahinatagon nagpamatuod sa tinud-anay nga pagpakabana ug kadasig ni Vice Mayor Ivy Durano sa pag-alagad sa katawhan. Sa ilang post, and we quote, "From the entire jail community, daghang salamat Vice Mayor Ivy. Your generosity inspires hope and strengthens our shared vision of a healthier and more compassionate community." Matod pa sa mensahe sa ilang Sa Danao City, nagpasigarbo ang Cebu Technological University Danao Campus pinaagi sa ilang College of Management and Entrepreneurship sa pagsaulog sa World Tourism Day 2025 nga adunay tema nga Tourism and Sustainable Transformation. Miapil si Danao City Vice Mayor Ivy Durano sa pagsaulog sa World Tourism Day 2025 sa Cebu Technological University Danao Campus, College of Management and Entrepreneurship ni adtong Setyembre 24, 2025. Sa iyang mensahe, gipasiugdan niya ang papel sa turismo isip nagkahiusang puwersa nga makapalambo sa ekonomiya ug kultura. Gibutyag usab niya nga ang kabatanunan adunay dakong bahin sa pagpasiugda sa malungtarong turismo alang sa kaayuhan sa katawhan ug umaabot nga henerasyon. Mapasalamaton ang CME Department ug mga estudyante sa presensya sa pagpaambit sa kaalam ni Vice Mayor Durano nga nagpakita sa tinud-anay nga suporta
sa kalambuan sa turismo sa syudad. Gawas sa kalambuan sa turismo, mga dugang development program sa Danao at ngan sa mga Danawanon matod sa City Development Council. Gipanguluhan ni Mayor Nito Durano ang second quarter City Development Council meeting ni adtong September 25 nga gipahaygayon sa City Training and Evacuation Center uban ang mga leader sa barangay, mga opisyales, key departments ug sektor ng mga grupo. Lakip sa gihisgutan sa konseho ang mga prioridad nga proyekto sama sa water system upgrades, road rehabilitation, slope protection, drainage improvement ug mas maayong street lights. Apan dili lamang kini ang tumong kay gi-assess usab ang mga proyekto nga kaniadto nang giimplementar, ang mga kasamtangang nagpadayon ug ang mga bag-ong proposal nga giandam isip tubag sa aktual nga panginahanglan sa matag barangay. Gihimug-atan ni Mayor Durano nga ang buhis sa katawhan kinahanglan gamiton sa husto ug maalamon nga paagi. Pinaagi sa mga proyekto nga tinud-anay nga nag-alagad sa komunidad. Likayan ang sayop ug usik nga disenyo ug masiguro nga matag piso mulihok alang sa kaayuhan sa tanang Danawanon. Pinaagi sa council, gipalig-on sa Danao ang transparency, accountability ug shared responsibility aron ang kalambuan mahimong tinuod nga paningkamot nga gihiusa sa gobyerno para og sa katawhan. Danao City gi-host ang activation sa Special Rescue Force alang sa North Cebu. Pasabot, sentro ang Danao sa pagresponde sa mga emergencies sa tibuok Norte. Malipayon nga gi-host sa Danao City ang activation of the Special Rescue Force o SRF for North Cebu nga gipanguluhan sa Bureau of Fire Protection. Gidugang sa kalihukan ang simulation exercises, unveiling ceremony, turnover sa bagong kagamitan ug ang presentasyon sa SRF personnel, timaan sa mas lig-on ug andam nga emergency response sa amihanang Sugbo. Sa iyang mensahe, mipadayag si Mayor Nito Durano sa dakong pasalamat ug suporta sa BFP. Nagpasalamat siya sa pagpili sa Danao isip hub sa operasyon ug masaligan nga mahimong aktibong kauban ang LGU ug komunidad sa tanang kalihukan. Gipunting usab nga ang emergency ug disaster response usa sa labing kusgan nga asset sa syudad ug ilalom sa Durano administration gihatagan kini og dakong prioridad tungod kay bililhon ang matag kinabuhi sa matag pamilyang Danawanon. Sa pagkakaron, adunay 18 ka SRF responders nga nakabase sa Danao nga magsilbi isip on-call team para sa tibuok Northern Cebu. Pinaagi sa panaghiusa sa LGU, BFP ug PDRRMO, uban sa mas maayong kagamitan, mas napalig-on ang kapasidad sa pag-atubang sa kalamidad ug mas natukod ang kasaligan nga puwersa sa pagpanalipod sa Danao ug uban sa mga kasikbid nga lungsod. Ang nakita dayon nato sa bag-uhay lang nahitabo nga linog sa Sugbo. Usa ka bililhong selebrasyon ang gipasiugdahan kagahapon sa Dakbayan sa dihang opisyal na nagibuksan ang Elderly Filipino Week 2025. Usa ka semana nga nagsaulog og naghatag og pasidungog sa atong mga katigulangan isip pundasyon og giya sa pamilya ug komunidad. Gikan sa makuloron nga parada hangtod sa programang Puno sa Pasidungog, gipakita sa mga Danawanon senior citizens ang ilang kalipay ug aktibong partisipasyon sa komunidad. Apan labaw sa kasadya, ang Elderly Week mauusab ang pagpahinumdom nga ang mga senior citizens maoy ehemplo sa pagpabiling lig-ong taliwala sa mga pagsulay. Sama sa bag-ong nahitabong linog, ang ilang kinabuhi nga puno sa kasinatian ug daghang kalisdanan nagpakita nga ang pagbarog, balik ug ang pagtinabangay maugyod ang tinuod nga kusog sa usa ka komunidad. Pinaagi sa Elderly Week, atong gipasidunggan ang ilang kontribusyon ug gisiguro nga sila magpabiling nga aktibo ug respetado nga kabahin sa komunidad.
Gawa sa selebrasyon, nagpadayon ang lokal nga pamunuan sa pagtamod o paghatag og importansya sa mga programa alang kanila isip pagpasalamat sa ilang dakong kontribusyon, isip pundasyon, inspirasyon o giya sa matag pamilyang Danawanon. Alang sa ato ang online bulletin board, please take note of the following announcements o reminders. Makasubo gayud ang kadaot nga gidala sa linog sa amihanang Subo. Apan taliwala sa kahadlok ug kabalaka, misidlak ang kahayag sa panaghiusa ug pagtinabangay. Day 3 na ta ug padayon ang relief operations nga gihimo sa Ramon Lito Durano Family Foundation Incorporated, kauban ang Danao City Government ug uban pang mga volunteers. Ang mga ayuda nga girepak o giandam matag adlaw gikan sa mga donasyon sa pribadong individual ug mga pamilyang Danawanon nga adunay kasing-kasing sa pagtabang. Matag higayon nga mapuno ang sakyanan, ihatod dayon kini ngadto sa mga kaigsuunan sa Northern Cebu nga grabe nga naapektuhan. Alang sa mga gusto pa nga mo-donate, abli ang RNDFFI Donation Drive kutob karong Biyernes, alas 8 sa gabi. Nahimutang kini atubangan sa City Hall, duol sa Plaza Mano Amon. Sa makausap pa, daghang salamat sa atong mga donors ug volunteers. Padayon sa pagsidlak. Mao kato ang mga announcements nato for this week, mga Danawanon. And for this week's feature, tan-awa o paminawa kini. September 30, 2025, 9:59 p.m. Gabi nga dili gayud makalimtan sa mga Subuanon. Gabi nga giuyog kita sa kusog nga 6.9 magnitude nga linog. Sa kalit nga pag-uyog, nabuhisab ang kahadlok, kabalaka ug pangutana unsay sunod nga mahitabo. Daghang pamilya ang apektado ug worst, namatyan ug mahal sa kinabuhi. Makasubo gayud nga panghitabo, apan taliwala sa dako nga kadaot, misidlak ang kahayag sa panaghiusa. Misidlak ang bayanihan. Dinhi nakita nato ang mga nagkadaiyang hulagway sa bayani, ang atong emergency responders ug leaders nga wala magduha-duha nga mutubag sa tawag sa katungdanan, ang atong health workers nga nagpabilin nga andam alang sa mga pasyente, ang atong mga inhinyero ug inspektor nga nagpalibot sa mga tunghaan ug estruktura aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Apil usab ang atong mga kawani sa lokal nga pamunuan nga nagtabang bisag sa pinakasimple nga paagi. Ug syempre, ang mga volunteers, kabatanunan ug estudyante nga nagpakita nga ang pagtinabangay walay edad ug walay sukod. Dugang sab ang mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ug organisasyon nga nagkahiusa sa pagpaabot og tabang sa atong mga kasilinganang lungsod sa Northern Cebu nga nagarbihan gayud sa nahitabong linog. Kini nga mga naong, kini nga mga kamot, o kini nga mga kasing-kasing maoy tinuod nga hulagway sa bayanihan. Sila ang atong kusog ug inspirasyon sa usa ka komunidad nga lig-on, nagtinabangay ug dili mahugno bisan unsa pa ang pagsulay. Daghang salamat kaninyong tanan. Padayon ta sa pag-amping, padayon ta sa pagtinabangay ug padayon ta sa pagsidlak here. Og maog kadto ang atong feature story this week. Sa laing bahin, it's shoutout time! Okay, yeah! Woo! Okay, medyo kuan gyud no karong semana ha, medyo bugat, medyo lisod, but
sa giingon na sa ato ang kauban ganina sa feature story, Bianx Garcia nga padayon gyapon ta sa pagsidlak. Ug karon mag-shoutout ta sa mga ning comment kung naa. Okay, let us stay informed, Danawanon, ingon si Miss Daisy. Miss Daisy Quizon. Hi, Miss Daisy. Hello. Yes, of course. Always stay informed, gyud tatanan, no? And ingon sad si Renz Romo, maayong hapon, Danawanon. Maayong hapon sad nimo, Sir Renz. Shout out to Ariel Mangko and of course his wife Lynette Mangko. Grabe gyud, no? Very supportive. Kuya Arniel, dara, nampod si Kuya Arniel, ang barkada mong tunay aawit sa'yo. Bitaw ay sa tanang mga Danawanon, sa tanang shout out gyud nato, no, atong mga volunteers diri sa ato ang donation drive diri nga nahimutang sa atubangan sa City Hall. Na diri ang Ramonito Dorano Family Foundation nga nag tent diri og nag sa ilahang donation drive og gidagsa agad sa dahang kabatanunan, mga youth, mga volunteers daghang nagtinabangay para atong matabangan ang atong mga kaigsuonan nga na apektuhan sa linog sa Northern Cebu. Okay. So moto no kana gyud kana gyud ang atong i-shoutout kay mao gyud na siya ang tatak Danawanon, no, ang pagtinabangay ug ang pagpadayon sa pagsidlak. So daghang kayong salamat sa tanang mga volunteers, sa tanang mga nitabang, tanang mga ning sponsor ug tabang para sa atong mga kaigsuonan nga nasalanta in town sa Northern Cebu sa nahitabong linog. So ganina sa gi-feature nato, no, daghan kay mga nagtinabangay gyud nga mga kaigsuonan. Even mga tagalaing dapit, especially taga South pod na apod nakig-collaborate. Ang ato ang Cebu Province ni tabang nakig-collaborate pod para mas efficient og mas mahatod gud nato ang tabang or relief para sa atong mga nanginahanglan nga kaigsuonan. So kana siya unsa pa man, shout out pod nato atong mga rescue teams, ang CDRRMO, no, wala gyud kanang pahuway ang atong mga leaders, no, nga kanunay gyud nakig-uban. Of course, daghang kayong salamat. So sa atong rescue team gyud nga since day 1 gikan gyud nahitabo wala gihunong nga ni-assist og nitabang sa operasyon para sa pagsalba sa atong mga nanginahanglan sa mga nabiktima sa linog. Unsa pa man, no, nagpadayon ang ato ang relief operations, ang ato ang donation drive diri sa through the Ramonito Dorano Family Foundation. Kani nga mga donasyon gikan kani sa katawhan, gikan kani sa mga private individuals, gikan sa mga citizens nga gihatod lang pinaagi sa Ramonito Dorano Family Foundation Incorporated. So ang uban gani kay giprepack na daan nga gipasabay na lang og hatod ngadto sa north. And ingon man daghan kaig mga naabot gyud nga mga tabang. Priority gihapon ang pagkaon og tubig ug mga hygiene kits ug uban pang mga importante kana mga for emergencies. Ang mga sinina kay wala lang sa gi-discourage lang ang clothes. Mao toy update kanina dito sa foundation kay di man siya kanang wala man sila wala man gyud mga nasunugan, no, or ana di man sad siya bagyo ana. So di ra kay need ang mga sinina. Importante pagkaon, tubig, hygiene kits. Kana siya. So kana mga tents, habol, banig, kana siya for comfort in town ug makahatag og kanang mga tambal, no, inana. So unsa pa man, nagpabiling abli hantod alas 8 na sa gabi ang ato ang donation drive diri sa atubangan sa City Hall naa sa Plaza Mano Amon. Nagpadayon sad na hantod ugma ug hantod nga makabangon ang tanan, no. For more updates, always lang ta updated sa Danao City Government Facebook page. Pwede sad sa Facebook page sa foundation. Pwede sad mo dito para ma-updated mo kanunay and kabahin sa mga nahitabong mga sa nahitabo og sa mga mga updates. Giawag na mo tanan nga maglikay sa mga fake news and always be updated through kana mga trusted news outlets, no. Maglikay ta sa pagpakalat o mga fake news. And mao nga naa ato ang Danao City Government Facebook page pod para matabangan ang tanang pamilyang Danawanon
o sa tanang mga nag-follow sa page nga makakuha og saktong information, updated nga information. So kana siya. Unsa pa man, hinaot pula ko nakalimtan. Kato magtinabangay lang ta, padayon lang ta, masabtan gyud nga lisod dili na nakasayon ang kahimtang, pero kung magtinabangay tanan mas mugaan gyud no ang giatubang labi na sa mga grabe gyud nga naapektuhan no. Ganina nakita nato ang nag-traffic, pero kana siya it's an inconvenience, pero makaingon na lang ta, it's kind of a good inconvenience if you think about it, kay daghan gyud kay mga tabang nga sana nagpadulong ngadto sa north. Pero amo lang pong giawang tanan nga mas maayo siguro, suggestion lang, kung mahimo nga mukuyog ta og mga larger donation drives kana mga larger trucks, mga larger orgs para matingob ang atong mga relief goods no. Dili kay siya ingon nga mo gamit og daghang mga small vehicles, mas maayo nga dako nga vehicles mausa matingob tanan, o dili siguro kinahanglan nga tanan kay mo adto gyud sa ground zero no. Nindot masagin ano nga kita gyud mo adto makita sa ilang kahimtang makahatag sa kanang mga relief goods, pero kung mahimo kung moadto na malanggani mo siguro mas maayo nga dili ta magsatagsag sa kenan mas maayo siguro if larger truck or a bus siguro magkuyog mo padung dito, mao nga giawhag namo nga mas maayo makig-collaborate ta og larger organizations kay most nila na mga larger trucks na mga larger buses. So para makaugunhat ta mo kuyog makauban ta pinaagi ana kaysa mag-individual ta nga mga ginagmay sa kenan, mas ma-congested ang atong traffic no. So mas slow down na hinuon ang paghatod sa mga relief goods. So kana lang siya, just suggestion lang. So naay systematic nga paagi, importante. I know it's overwhelming, gusto gyud kay tamotabang dahag nanginahanglan na pa ubang lugar nga wala pa maabti, pero it's still day 3 no inana. So daghan pa gid nag mga di malikayan nga sitwasyon, pero ang importante kitang tanan nagkayusa nga gusto tatanan mo tabang og makahatod gyud sa tabang og maabot ra gyud na siya. So kana lang magkanunay lang ta updated, magtinabangay, mag-inampuay og kana lang padayon no, Bangon Norte, padayon Bugo, so tanan Sidlak Danau, Sidlak Bayanihan ingon ana. So I think that's it no, daghang salamat, and I think that's a wrap for this week on the Weeklight Sidlak sa Danau, your weekly window into Danau City's latest. Sa kaalam aduna tay gahom ug sa tinuod nga serbisyo aduna tay paglaom. If you found something that sparked your interest, i-share kining ato ang balita. Like and follow Danau City Government on Meta and visit danaucity.gov.ph as Danau City's government's official website. Sa ngalan ni Mayor Nito Durano, Vice Mayor Ivy Durano, city officials ug tibuok pwersa sa Danau City Government, kini si Shim Dagatan gikan sa City Information Office, reminding you to stay informed, stay involved, and stay connected and empowered. Maayong hapon ug Sidlak Danau.